everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa Gugma. Ang porma sa imong naong, buutan kayo. Di gid mailan nga doon na kay gitaguan. Wa ko'y tinaguan. Nag-uulang ko na una nga ang unang lalaki nga makapukan ako, dili na ko uyab. Talia. Ay mo bagdi ka mo hilak. Okay sa may di makahilak ka. Nga. Hilong! Noon samto siya. Nasuko siya mihilak ko. Usam niya akong kipuhat. Nganong naingon man ko ini? Nganong nahimo man kong bangis tungod sa kipuhat nililin ako? Dong! One shot, be. Scotch on the rock. Wa naman mo balik si Arnel. Nasuko siya mihilak ko. Pero, kinsa man siya di makahilak. Nga, may mahitabo na nimo sa lalaking estranyo si mong ginabuhi. Pero naon sa man ko. Nganong marag, mas nahasol man kong mihunong siya. Ako ka siyang liliyon sa kawas kung nag-unsa siya dito sa kawas. Matapos lang ko din ining hapon. Kaya basa pa kong ilisan. Wa man siya sa kamayng sala din sa cottage. Uy, tuwa siya sa bar. Nag-inom. Arnel! Oh, Uy, Sir James! Niasap na ka din na magpabugnaw. Kuan, palabay lang sa oras. Nakadugong. Kaslunon ka man kuno. Nagkita mi si Yvonne sa usa ka mall. Siya misulti na kung kaslunon kuno ka. Habil ko kamo si Yvonne ang magkadayon. Mao ka nang gusto sa akong amahan, Sir James, pero wa ko'y gusto nga himon siyang asawa kay igsuon ang akong pagtanaw ni Yvonne. Mo ba? Niya, nakasal ka na yun. Nakasal ko, og niya maganing akong asawa. Mo ba? Hayan man siya. Mipahuway pa, naglaban ng iyang Kuya Nugon, mo check out ako sa iyo ba? Kaya doon ako'y meeting sa South, sa Udo. Sagdi lang, sir, kung mubalik musuro lang unya mi sa imong office og ang akong asawa, okay? Okay, mas maayo. Kaya magandam kong regalo lang ninyong duha. Kisay nga si mo asawa? Lily. Lily? Lily. May kaila ka bang Lily, Mr. James? May kaila kong Lily. Pero dugay na. Congratulations lang, Arnel. Lily, ay ka nagbata ka na. Jagger? Kasi ko di mo nagbata. Mulakaw ko. O kaya na kong pabutos pa niyo ito, ha? Asa na masag ka? Ay, puta na ko. Tagay ko kwarta na, be. Nasab? Lili, kilang sabtong ko ni mo. Muli kayo una ko yung napita. Usa, tagay ko kwarta, be. Dali, kibabtan niyo ko nila. Unsa? Mahal ti ka, Lili. O di ko gusto nga maangin ka. Maangin? Sa unsa? Unsa na sa nasod dalawang kabuang, ha? Pero nakaingon ang kang nahadlo kang maangin ko. Katong girid gabi, ako itong amigo.
O nagduda sa tingali ang mga pulis ako. Usa, dali na. Tayo ng kwarta. Dali. Ay, naku hago, Jigger. Dugay ka mga ikot. Dali ko. Di ba yung magdugay ko din eh. Sige na. Kwarta. Kwarta, be. Hayag naman di ay. Ipalita ta kag-ilis ha. Ay na lang kasuko. Kinahanglan maanad ka. Nga enigmata nimo na ako nga imong makita dayon. O sige na pag-ilis diha. Kay nag-order na kong pagkaon na itong duha. Oh, unsa man ka? Ano man ka mulihok diha? Wa man. Okay, sige. Magpaabot ko nimo dito sa restaurant ha. Ini mong resort. Mura lang siya guwa. Manuwa mo ko niya hilabti kapi. Naun sa basab ko. Ngayon pang nakunaon na pa man ko posibleng buhaton ni Arnel ako kapi. Pero gihagkan ko niya. Ug isangpit ko niya sa akong yungaan nga Dalia. Ug dili-lili. Mag-ilis na lang ko ng danas nina. Ay naman, Miss Jigger. Kikuha na sa niya 10,000 ang kwarta. Kailan gubuta sa sentro. Lo? Saan tumutong gabi eh? Gilid ang bay sa amigo ni Jigger. Og nakadara bagyod og pila ka butong sebo og kwarta. Asa? Nakadagan ang mga kauban. Mao to nga nagpabuto ang mga taga-gobyerno. Ay, Mas Jigger. Kuan, wa man siya din hilo. May lakaw man to. O saman, misibat na to, no? Nakadugol ba kong mga hohongihong dito ko si Jigger sa bahay sa iyang amigong drug lord? Pero nakadagan lang. Asa? Klaro kayo. May balik na sa ambisyon mo ta. Unsa? Nara si Arnel sa lamisa doon sa dagat. Nindot man dining dapita. Mingaw. Nagbuot-buot na lang kong order para pamahaw. Sige na, lingkod. Nindot ning dapita unsa? Oo. Nindot. Karon nga gikasulti na nimong imong amahan. Okay na ba imong gibati? Naiubos kay ko niya. Natural nga mo na ibatiyo nimo. Kaya wa ka mag-expect nga ingon ana ang imong amahan. Sorry. Sorry? Sa unsa? Sa gibuhat sa kong kaluhan nimo. Okay na ko. Nabawi na nimo ang pagpakauwan niya sa akong kasal. O daganang nibaw nga nakasal na ko nimo. Ha? Daganang may pahalipay na ko sa cellphone. Kung mauna. Si mama na lang akong problema. Ha? Ang iyang gana ang makakita na ginuga po. Mao na lang gini akong problema. Patod, nganong mihilak man kagabi. Natubag na takanang pangutana, di ba? Nahadlo ka sa akong buhaton nimo. Dili normal lang atong kasal. Wa tay relasyon. Mao nga dili normal lang ako reaksyon gabi. Nganong mihunong ko? Oo. Tungod kay di ko gusto nga mong hilabot og babae nga magilak. Kinahanglang dawaton ko nimo sa pagdawat nga dili pinugos. Pero ipaon sa man nimo nga napugos man gyud ko sa. Yan na ka to order. Nangaw na ta. Di na ta magiskutan na. Lily, ayaw pagtuo nga mihunong nako sa akong tuyo nimo. Bisag kasal ka na ni Arnel. Papason tagihapon ka sa iyang kinabuhi. Ni anak ko sa dapit ka mong gikasabutan. Ni ana siya. Maayo kay ni Aka. Ni A ang litrato ni Lily. Balik ka ang lugar diin siya magdako. O kaya pag maayo ang iyang baho. Kupon ta ka, Lily.
Bahala nagmamatay ang inahan ni Arnel. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!